Load ako kayo. Atay, anting sungkit dito sa unahan. Ay, madal lagi siya. Ito, ang gamay na makin. Load ako niyo. Dalo kayo. Nidako ang tubig, oy. Oh. Ay, dakuha na, oy. Dakuha, di na makaya, oy. Masakay sila na. Ay, surrender na. Oh, lah, dako. Kau po din ang raya, auto po din ang nodso dito. Bus. Dako na, oh. Lagi mosquitos balay ka na. Sige, kwa. Dalo mo na to, ano ko na din na. Atom sa lagi niya. Ato din. Atay, surrender. Oh, si Bat hindi makaya na, oy. Retreat, ay, retreat. Di makaya na dako na to. Sa di makaya na, oy. Dala tanah. Dako kayo, ilang naglantaw, eh. Madala siya to. Tama daw. Yan.
Ano ba naman ito ubos bro? Gamot mo na, oh. Organic ka na buhay.